Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Kyla, 25 years old. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa akong kasing-kasing. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Uy, Kayla. Nagkaon na sad ka, day? Nag-crave manggut ko ani, uy. Unya, naagian man ako ganina, nipalit dayon ko. Bago pagganit ang naniod to. Uy, day, hinahinay sad sa imong pagkaon og mga unhealthy nga mga pagkaon, ha? Na, sige ka. Musumbalik na bagyo na si mong lawas. Sagdi lang sagod ko, uy, nga mag-enjoy sa akong kinabuhi. Bata pa baya ta. Layo pa kita sa sakit, uy. La, bahala ka. Tinuod ang gisulti sa imong amiga nak. Una-una arkod, hilig kay kagkaon og mga dili healthy nga pagkaon. Unya, mo inom og manigarilyo ka pagyot. Nausa man ka. Nagdali ka nga mamatay? Simbak ko kauroy pa. Bak, Pasad ko ipamati, no? pawa pa sa pagkakaron. Pa, mas masakit ko maghuna-huna kung di na ko mabuhat ug makaon ng akong gusto. Lako ka na. Basta, kay kami, wa mi magkuwang sa pagpahimangno nimo. Nga naman, uy. Kalit man lang nga maglisod ko kinhawa. Mura ko gikulbaan nga. Huwag ko magkasapos kong kipati. Nagkurog ang akong kamot. Pero, may hinungdan nga nung gikulbaan ko. Ako lang i-relax ang akong kaugalingon, be. Kasukaon man ko. Pa-check up, uy. E basig unsa na na. Mahadlo ko, eh. Na, tanawar gina siya, uy. Kahit yung kay usultihan. Nya karon mahadlok na ka kung sa resulta. Kung magpa-check up ka. Day, Kayla. Bisag karon lang. Paminaw lang nako, karon lang, O karon lang. lagi, uy. Magpa-check up ko. May anxiety ka. Anxiety? Yes. Common kay nakaroon ni labi na ninyo mga batanon. Ayaw lang kayo pag-overthink sa bisag unsang butanga kay mao ni maka-trigger sa imong anxiety. Salamat, Doc. Recorded by X Thunder Gaming. Nagkaginhawa ko nga nahipaw, nga anxiety ra dahil nga akong gipati. Wa ko mahibaw kung diin ko ani, pero kalit lang gyud kaayo siya. Pero nagkadugay, murag lahi naman ang akong gipati. Murag dili na siya connected sa anxiety. Unya, Da, ayaw lagi pag-overthink. Dili ba mo nagisulti sa doktor nimo? oo, pero lahi naman gyud, uy. Sakit naman akong dughan. Unsa? Unya, magsige na ko og suka. Sige, sakit akong likod. Unya, sige ko kalipong. La, wa day na mga sakita sa una, day? Ang sakit sa kong kasing-kasing, uha ni. Hasta nga akong lipong-lipong og sakit sa likod. Hala no. Day, pagpa-check up na lag-usab. Og mas maayo nga sa lain kang doktor magpa-check up. Kasi sa imong mga test, may heart disease ka. Unsa, Dok? Usa sa nakaingon ani ang imong unhealthy lifestyle. Mao nangutana ko nimo kung unsay imong gipangkaon. O kung mag-exercise ka ba. O kung may bisyo basad ka. O kanang tanan, maunay nakaingon. Pero, Dok, may tambal ba ining sakita? Sadly, why cure sa heart disease? Unsa? Pero may treatment aron ma-reduce ang chance nga magka-heart attack ka.
ug usa ni ana maong pag-usab sa imong lifestyle. Kinahanglan nga mag-exercise ka na ug muundang ka na sa imong tanang bisyo. Okay, Dok. Ako nang buhaton. O sa na gibuhat sa imong iyaan sa una. Parehas gyud mo og sitwasyon. Nag-exercise na siya og mga healthy na ang iyang gikaon. Pero namatay man gihapon sa maong sakit. Pa? Dili ka ha? Nakuha na nimong sakita gikan sa imong iyaan? Unsa? Ang kuno na ko nga nagmahay ko nga abusado ra kay ko sa akong lawas. Pero ang makaguol, kay uwahay na ang tanan. Way tambal ang akong sakit. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, anxiety mo ay unang resulta sa akong unang pagpa-check up. Ana pa day na magsugod kung may sakit ka sa kasing-kasing? Ikaduhang pangutana, tinuod ba nga way tambal ang mga tao nga naay heart disease? O kung dili may mutuman sa healthy lifestyle, makamatay ba ning sakita? Ikatulong pangutana, ang akong iyaan dunay sakit sa kasing-kasing sama nako. Posible ka nga nakuha ni nako ang maong sakit gikan niya? Ikaw pa to katapusan, namatay ang akong iyaan sa maong sakit, bisa nag-healthy na ang iyang lifestyle. Dili di kasiguruan nga mabuhi ka kung mutuman lang ka sa healthy nga lifestyle nga gi-advise sa doktor. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, Kayla. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Order ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga he who does not trust enough will not be trusted. Malagi. Dili lang nako dawaton ng imong chiki bay kay di maguta kay lagod. Ako sa nang ipa-clear sa bangko. Mao ba? So sige, ipa-clear na sa bangko. Pagka human nag-aayo sa iyang auto, may mabaga tong bungkagon ng imong giayo basi guan nimo ni lista ning akong gipapalit nimo. Wa makay trust nako. Wa sa koy trust nimo. Tanawon sa kog kuan ba? Nasakto ba ni pagkaayo? Okay? So maayong pagpaminaw di ay ni Harley Rene Sanchez diya sa Minglanilla o si Ching Jean Sanchez tubod Minglanilla perminit lang paminaw. Nakita na gyud ako imong gisulat ma'am og si Woody Grapa diya sa Sibulan Negros Oriental, no? Musta to mga tilapia diya Woody og si Joy Miller sa Grab og si Panpilo Mandawi, no? Mga taga Siargao, Marajaw, Carjao, Adjaw Rakan Joan ni Juliet ug ni Frank Kamingi. So punto medical ta karon, Attorney Ellen. Hi, Doc. Yeah, welcome. Yes. Punto medical ta. Go ahead. Kasi letter sender na ang to ron, atong Doc. letter Hello, guys. Hello, ang atong letter sender, Attorney Yes. si Kayla. Okay. 25 years old. Wala niya gibutang ang address. May tungod kini siyang anxiety problem, no? Subi na ron, Doc. O bitaw ay mga anxiety problem ang problema ni Naasad Ni ba ako ana Kayla. usahay ka nang stress ta, Doc ba? bitaw. Wow, kita ang anxiety. Kita na, no? Actually attorney, no? Ang anxiety is normal, no? Okay. Kitang tanan na ay anxiety. The only time nga mahimo siyang abnormal kung dili na ka makahimo sa imong usual daily routine activities of daily living, ma-disrupt
affected because anxious ka, no? Just like Kanang naapektuhan na ka. piktuhan na ka, just like depression. Kitang tanan ma-depress ba ya? If there is a reason, right? Correct, Dili man correct, kami correct. uy nabuang na ko kay nag-anxiety ko, nag-depression ko, dili Lahi kaya na ang siya ma. anxiety sa depression. Lahi na siya, but usually this will go hand in hand because nobody will be happy if you are anxious. Tinuod siya, Nobody will be yung ta normal kung depressed ka, I mean dili ka makuyawan, no? So ato lang pa rin kamutan mo matubag ni mga pangutana ni Kayla, attorney, no? So iyang unang pangutana, Doc, anxiety maoy unang resulta sa akong unang pagpa-check up. Anha ba di ay na magsugod kung may sakit ka sa kasing-kasing? Yes, in fact 30% sa among pagtuon, no? Okay. Not part of the diagnostic criteria nga ang mga tao nga nay anxiety 30% ana nay mitral valve prolapse, ha? Unsa Kining na? mitral valve attorney mo ni siya Sa heart. nagwardya dia sa tong valve ba. Kung di kay siya haom nay prolapse o dili siya haom kung atong tawagon, Kung saan mao nang gigwardiyahan, Doc, ang ang kanang blood flow. out kanang opening nay opening diha nga gigardyan sa usa ka valve, no? So mitral valve prolapse usa nay mga hinungdan. So cardiac problem usa ginas mga hinungdan nganong magka-anxiety ka. Why? It's because maglisod ka ginhawa, nya nga maglisod kag higda lingkod, nya ubo-ubo ka, huot imong dughan, Okay. mura kag malipong, mura kag magduog-duog. Sumao na sa nga kasagaran naagay mga heart problem, no? Okay, so related siya. Related sa Okay, heart. ani nga finding. Ah. Ikaduhang pangutana, Doc. Tinuod ba nga walay tambal ang mga tao nga naay heart disease ug kung dili mi mutuman sa healthy lifestyle, makamatay ang kanang sakita? Iya, makamatay ang inyong gali tridor ko no ng sakit sa kasing-kasing, no? So kung naa kay ischemic heart problem, naman na yung mga tambal, no? Okay. Well, i-control ang imong blood pressure para nga dili ma-overwork ang imong heart, no? Correct. Kay usa sa mga hinungdan nganong naay mudako ang heart is because of too much nga ingon ta pressure, no? Taas kay yung blood pressure. Unya mga tao po nga naay medical problem like diabetes mellitus, they are more prone to develop cardiac problem compared to the others nga normal ang blood sugar. No? So mao na nga mga tao nga kulang sa mga vitamins o kulang sa ingon ta ginagmay nga mga flexing dia exercise, no? Mo na maglihok gyud mga ta. maglihok gyud ta, no? Kay kung dili ta maglihok ang atong blood circulation dili gyud ingong pareha sa tao nga naay movement sa mga muscles, no? Murag mo stack up. Lagi. Murag may stock up, no? Unya kinahanglan gyud pod nga naatay regular check-up sa atong attending cardiologist kung naa na ta history nga naa kay cardiac problem. Okay. Ah. So, yung ikatulong pangutana, Doc, kung akong iyaan, dunay sakit sa kasing-kasing sa manako, posible ba nga nakuha ko nun niya ang kanang maong sakit sa iyaha, meaning genetic siya, Doc? Yes. Hereditary ba yan na, Doc? No? Yes, it has a genetic loading kung tawagon or it Kasi runs in the family. But it doesn't mean nga kung ang imong iyaan o member sa pamilya na heart problem, naapod ka. Pero ang ako'y kasulti lang, ang posibilidad nga magkanaa ka is higher compared to the family members nga walay history, no? So, akong balikon, ayaw ka subo nga naa niya kay heart problem kung because naay mo iyaan nga nagka-problema. Aning sakita. Kay Yes. taas ang posibilidad lang, ha? Okay. But it doesn't mean nga tungod pod gyud na nga nakuha niya sa iyahang tiya Yes. or genetic or pero kasagaran ana, Doc, no genetic. Genetic. Just like asthma, ano bitaw? Correct. Diabetes. Kumpleto ko ana tanan. Ako nga magpapa dili ba ya hubakon, Doc? Oh. Pero ako hubakon ko. Mao ba? Hubako. Oo. Ako ato ni sa elementary pa ko kinumdum ko hubakon ko. Unya, Pero nawala. pagkadako na nako pagkakalis na hantod karon nawala naman ang napabili nako kaning allergy rhinitis nga dili gyud hubak ibalo ko dili hubak. Na swerte ka kay balik ko, di ko hubakon pagkagamay. Nabalita, no? Pagka high school na ko na kuan nang taptan og nga hubak niya wa na gyud mo na gyud ni ron. Oh. Dala-dala na ko diyan. Naara bag rong uboron karong mga panahon na tigin ako 2 weeks gid kong di ko maayo, Doc. Anyway, Mao. sunod niyang pangutana, ikaupat og katapusan ni. Namatay akong iyaan sa maong sakit bisan og healthy ang iyahang
lifestyle. Dili di ay kasiguraduan nga kung pananglitan ay sa napaong manidok. Dili day ni kasiguraduhan kung pananglitan kuno dok nga nag-healthy kag lifestyle. Okay ka, long life ka ani dok. Oh, walay walay guarantee no nga healthy ka og lifestyle nga dili ka mamatay no. Agit tay actually only God knows kung kanung sa ta mamatay no. Naagi ko ang tamdanan ang tanan. Dili ra gid siguro pud taman ang kandila si imuhang tiya pero like we said ang kaning sa heart di man gid siya tinuod guarantee di ba dok? Yes, daghan kay mga factors to be considered nganong magpabilinta nga ingnon tay strong no, healthy no. Usa ni ana gawa sa atong lifestyle ang ato pong mga apil na malagi lifestyle ang diet no. Diet pag compliance to medication kanang dili ka magubog-ubog. Correct, Usa na siya no, but kana pong medyo mujay po ng imong activity sa imong edad. Kani uban nga mga senior na pero ang pagtuo kay teenager pa no. So mao na we must dance with the music no, dili kay magpataka man punta. So ang kining heart problem is one of the leading causes sa death sa kalibutan natin ni no. So pero naani siya yung mga tambal, dili mingon nga wa siya tambal. Mga cardiologists ang expert nani ug ako lang ikasulti nga kung naay mga tambal please comply kunya you must have to monitor your blood pressure gyud magya akong balik-balik ko ning blood pressure kay people who has a blood pressure 180/120 grabe na stroke level na siya posible kang ma-stroke no. Correct. Okay. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og Maayong adlaw.